Straight to the Ato point. sa balikan, may gala tong kauban si kasamang Edward Ligas, tong sports analyst. Labot may gala sa pagkulo ko bildo na to. Ining nahitabo mahigala sa duha ka mga players sa Ateneo de Manila University, kining Blue Eagles. Now dito mo sa Manila, mahigala. Bisag dila sa Cebu, grabe man kayo ang competition dire. Kana mga syudad mahigala nga naa mga universities. Doon na mga mga varsity ana, o nya basketball mahigala dire si Safi man na Cebu no. Unya kini si Kuan usas mga players gi kanang ani mahigala kanang sulti baya sa jud kung kamao ka mo duwa. Kanang maayong mo duwa mahigala kay ma-offeran kag scholarship sa eskwelahan. Napagani uban na taga ag allowance indekin. Doon mo ko na ilhan anak nga offeran la bisag dito sa Cebu lang nga mga universities. Nya kini mga higalang usa sa mga tinun-an nga na involved ini kini si Rene Batirbunya taga Agusan din ini eskwela ni mahigala dito sa Davao, offeran ni makikilaan kay winner man sa din na appeal man ni sa palaro dahil mga sukit di paminaw. Unya, nahimo ning MVP din rekin. Most valuable player mga sukit di paminaw. So natural gi offeran siya nato na adto sa Ateneo de Manila. Unsa bang kalakiha mga sukit di paminaw nga ni adtong June 8. Katong June 8 no motoy unang abli sa klase indekin. Di ba rin motoy first day sa klase? Linog dito sa Mindanao. Duha ka dagkong panghitabo. Linog mahigala dito sa Langani province. Nag-coverage ganita ato mga kagilaan. Unya doon na depoy mga basketball players nga nalumos mga higala dito sa may Aurora province. Unsa ba ning kalakiha? Part ba ni silang training ngayon ani? Or doon na baka ni mahigala initiation nga nahimo dito? Manang karon wa pa kayo pay tingog mahigalang Ateneo labot ani. Ang daghay ng utana mahigala kay duha ang namatay. Kini si Rene Batirbunya, 19 years old, taas ni mahigala nga bata, basketball player, o kini si Divine Adili, 21 years old nga Nigerian, sakop ni sila, kauban ni sila sa Ateneo Blue Eagles. Noon sa panghitabuan nga, nadisgrasya man, atong sports analyst sa atong kauban sa kadalibe, ato ng international boxing judge, pero nagmonitor sa siya ni mga higala ng mga updates ani mga sukit dig paminaw uban pa nga mga pagkulo kabildo nato ining maong paghitabo. Kasamang Edward, may buntag kasamang Edward. DYHP Tatak RMN Report. Mayong buntag kasamang attorney Rupil, mayong buntag sa atong mga sukintig paminaw. Oh, kining tan-aw nimo ni kasamang Edward ba? Kay kina ikaw tig paniid man ka gawas ining boxing, tig paniid ba sa gyud ka ning basketball. Sa tan-aw ka nimo ani kasamang Edward, partner silang training unsa may nahitabo kaya ni nga part sa training ni or naunsa kang hitabo ang anong na-discuss sa intawon ng duha ka mga players? Well, tan-aw nako kabahin ni sa ilang training no kanang ana sa tubig no ang uban gani sa swimming pool ang kadto lang ila kay open kayo sa dagat ba dako kayong dagat pero kabahin to sa training o gitawag lang nga team building siguro pero ang daghang goy kanang mga pangutana nga wa matubag sa Ateneo di Manila University. Bisan pantod og una gipugna nila permero ang head coach sa Blue Eagles nga si Tab Baldwin until such time na nibuhi na siya mga pasiunang mensahe no kabahin sa nahitabo diin wala dawata mismo sa inahan ni Rene Clerk Batirbunya. So tan-aw nato kabahin gito sa training kasama nga Rupil ang di lang nato maklaro ang mga pagduda kung naabat to sila weights nga butang sa ilang tiil. Kaya labi na ang kanang duha mga athlete man ni kasamang Rupil, mga tag-as man ni si Batirbunya 18 anyo 6'4 ang height ini so taas ni. Tag-as unya kadtong si Divine Adili 16 to kay sintor man to sa Ateneo. Huyawa no? O tag-as kaayo unya atleta ni. So dili basta-basta physically ko ang gid ni. Unya ang ilang nagtraining sila tagahawak ramang kuno nya niabot tong tulo ka bawod nga nabuak ang bawod mo na delikado ka nang mabuak gid nga bawod sa akong experience sa bata pa ko nga nagpuyo mi mamaling mi kani adto basta mabuak ang bawod nga nagkuan mig baruto say malunod gid among baruto manggunit lang miskatig kuya man gud nang buak nga bawod no kaysa ni adtong dako pero di siya buak. So tan-aw nako kana may mga isyu bisan pag moingon ang kadtong
first responder nga wala sila nakita nga mga weights no sa dihang ilanang nakuha ang patayng lawas ni adtong Baterbonia og ni Adili. Pero kadudahan gihapon no kay ang Ateneo labi ang Ateneo nga bukal kayo sa mga EJK unya tapos kining ilang isyu di sila makapagawas og formal nga katin-awan gani kasamang Ropel no. So kabahin to sa training at tanaw na to kay di man lang to karon lang gihimo matud pa sa mga players sa Ateneo kaniadto nga wa na sa ila na experience pod sila ni anang maong training kasamang Ropel. Part din sa training ni kanang kuan siguro sa Edward no kanang dili sigon nga unsa part sa training basig butangan nig mga weights mo mailang kuan nga para part mga pag jump bitan nimo taas pag gid nimong pag ambak pag lukso ana anad ka og kuan kay tungod sa mga weights nga gibutang. Ingon pa sa uban kung ina kuno kanang gawas anang pagtaas ang imong pag-ambak kaysa nang angkarin sa tubig nya na kay weights ba. So grabe kaayo ang at the same time ang mental toughness kuno pagsukod sa imong unsa ka kuan ba labi na sa mga crucial games gani nga kinahanglan ang imong mental toughness nga dili ka maratol basta-basta tungod kay imong training grabe kaayo no. So di lang kay kadtong hitabua doon na pa'y mga kanhi Blue Eagles ng mga players nga nakasinati og susama nga training kasamang Ropel. No? Okay, di mo ka makatuog nga di ni ka mamanlangoy ni mga bata, mga atleta gud ni. Labi na kadto si Rene Clerk Baterbonia nagpuyo tog Agusan River. Taga kuan man to Talakugon Agusan del Sur kadako anang Agusan River. So nya hibaw ka ng batas probinsya kita nagdako tag probinsya kusog man tama mga ligo og suba di ba? So kamaog gyud to mo langoy to si Baterbonia unya mo na no ang makasabot sa gibati sa inahan kay ilain taon tong gitawag nato og kuan ba kanang ilang gidahuman nga makaaswat nila o makakuan sa ilang kapobrehon na kasamang Ropel ang talento ni adto di ba? Kaya kuan man to sikat man to sa inang sa probinsya pero nahimo silang champion sa palarong pambansa sa miaging tuig dito sa Ilocos Norte ang Davao Region diin siya nagrepresent no mabitang gikuha siya nga scholar sa Ateneo di Davao tungod kay iyang napadaog ang Davao Region sa grabe nga competition kadaghay ngilngig nga basketball player anang NCR, Calabarzon, even sa Cebu kasamang Ropel. Pero ang Davao pinaagi ni Baterbonia na champion siya sa palaro at the same time na MVP siya kasamang Ropel. So dili basta-basta. So naagyoy kanang dako siya kanang gitawag na tog expectation ang ginikanan ug kadto mga fans niya mismo nga sawa pa to siya mo gikuha siya sa Ateneo gikuha niingon pagod siya siyang coach nga mobalik ko 5 years after this amua nga adunahan nami og at least nami di nami pobre no mo na pamulong sa bata. Grabe no doon siya pangandoy pag kasamang Edward nga mahawas pod sa kalisod. Correct no doon na siya pangandoy unya ang iyang investment maura iyang talento kasamang Ropel unya sa basketball god like Ateneo kuan mong da nimo kung maayog gyud ka maadto na kas PBE unya kung scholar ka wa kay bayad unya napakay mga allowance kompleto pa kag sapatos uniform tanan napakay kanang dormitory nga kapuy-an so dili hasol like Ateneo nga kuan mo na pinakadato nga eskwelahan sa tibuok Pilipinas di ba so dili basta-basta so ingon ana unya karon nang gawas na ang mga bati nga balita no kabahin sa coach nga ni Tab Baldwin ang iya mismong asawa iyang anak no so dagay nagkuan ba nga so basig na problema ni o grabe ni si Tab Baldwin nga mo coach mao day kunong wala ni makuha sa PBA isip coach tungod kay naay mga issues nga dapat nga taruhon ba so ang Ateneo hangtod karon kuan pa hilom pas mingaw pasperan na kasamang Ropel hantod nga ila lang gi-offeran lang pog scholarship ang mga igsuon ni Baterbonia dito sa Davao no katong mga manghod nila ni Baterbonia ni Clerk o ni Rene giopera nila scholarship sa Ateneo di Davao kasamang Ropel. Kaya dito mo nagsugod sa Ateneo di Davao kasamang Edward? Dito, pero wa pa before sa Ateneo di Davao diha siya nagsugod sa Talakugon National High School kasamang Ropel Agusan del Sur diha to siya nagsugod no nya nakit-an iyang potensyal gikuha sa Ateneo di Davao kasamang Ropel. So kuan gyud kana na ang taga probinsya ba no nga nakalit kaabot diri sa dagkong syudad niabot og Manila gumikan siyang talent.
tinuod na sama gud ni kuan Junmar Pajardo taga Aluginsan ramani wa panay sa di pa sikat si Junmar Pajardo nya karon multimillionaire na si Junmar Pajardo kasamang Ropel no. So dako gyud kanang pag-asa kung aduna kay talent nya probinsya ka tagsara na probinsya gud ka tas stand out ka ha sa kadagang mga players gikan sa NCR region Calabarzon kadaghan yang mangilngig bisan sa Cebu mga taga Sacred Heart UB no daghan kay mga sikat nga player nya here comes from Talapugon Agusan del Sur diha nagikan to skuan grabe kasamang Ropel. Grabe ha bitaw no. So kining pagkakuan na kasamang Edward, dadon man siya dito gikan sa Davao padong nito sa Talakugon Agusan del Sur murag sito-sito sa kanang lugar kasamang Edward. O diha ko nag elementary sa Jatagon sa Surigao del Sur o nya diha ko nag high school sa Tungaw Butuan City o Agusan del Norte. So kanang mga area Talakugon mobiyahe pa intawon ko anak kani adto kasamang Ropel. Karon nindot na lag mga karsada no sa panahon ni Tatay Digong haskang nindotan na lag mga karsada ang Mindanao kasamang Ropel. Mas nindot man lag karsada kanang mga areas Talakugon paingon to Surigao del Sur ikumpara sa Sugbo kasamang Ropel. So kuan ni siya bida sayang kayo kasamang Edward masayangan ta niya kato iyang mama intawon perting hilaka ninay mo panghitabo. Sayang gid kay kasamang Ropel. I don't know. Ikaw as a lawyer, maka-file ba sila kaso for negligence anak kasamang Ropel no kung gusto ba sila or katong offer sa Ateneo is enough na more than enough para paghupay sa mga ginikanan. Tan-awon sa gina timbang-timbangon sa gina kasamang Edward no kay og dunay negligence in the part sa Ateneo tan-awon gyud napita sa kay wa pa man mahuman ang investigation nato doon wa pa ganing autopsy mo gawas. Wala ani gawas ng autopsy kasamang Ropel. Ang Aurora Police nung nipagawas ng official nga kon asphyxia ang namatyan adto kanang nahutdag hangin ba na nalumos siya. Asphyxia by drowning, no? By drowning asphyxia by drowning. Pero ang NBI ug ang CIDG may wala pa. Conduct po si OMIC wala pa sila man silang investigasyon, no? So I hope mahataga justisya ang ilang kamatayon. Kinahanglan gyud oy. Kinahanglan oy kay dili lalim oy siya nang kag imong anak. Dili lang kadtong si Baterbonia, apil tong si Divine Adili kay mausab intaw ilang breadwinner ingon pa sa ginikanan kasamang Ropel. Kini kay Nigerian man ni kasamang Edward. Unsa man kay ang iyang patay lawas ida dito sa kuan? Matud pa sa aman ilang dadon dito sa Nigeria. No kay mao sa ilang gikuan nga dalhon dito ang patayng lawas. So siguro gastuhan gina sa Ateneo no. Kay ilamon tong player no si Divine Adilid kuan lang intanto 21 years old kasamang Ropel. Tapos si Baterbonia 18 years old. Kini kang Baterbonia kay pili kuan man gani taga diri man sa Agusan medyo masunod na to ang iyang pamilya ba nga kuan lagi taon sila bitaw nya at least swerte lang tani ka makasud na kuan ang imong kaugmaon ba no Ateneo na ginag-offer nimo. Sa probinsya kasamang Ropel pag naa kay anak nya kuhaon Ateneo ang mukuha. Of course, taas kay kag expectation di ba labi na ang bata buutan ug naapoy pangandoy nga mawa sa kalisod ang ilang pamilya. Nya padung po ni sa PBA ni kahuman pod kasamang Edward. Correct sa iyang edad nga 18 nya 6'4 na siguro pag abot niya 21 years old kasamang Ropel siguro moabot og 6'6 to 6'7 kasamang Ropel. So potential kay sa PBA unya maayo siya sa kusog kay tumudang kasamang Ropel no. So maayo all around player mo itsag tres post up play unya mudang kasamang Ropel. So mao tong gikuha sa inang taga Davao, taga Talakugon ra ka unya gipangpildi ninyong NCR ug ang Calabarzon kangilngig ana nga mga players diha no kasagana mga anak pag mga PBA players kasamang Ropel. Pero here comes a product of Talakugon National High School mao nahimo nga stand out anang panona nahimo pa siyang MVP kasamang Ropel. Mura ni siya kanan barangay lang kasamang Edward duwa lang liga-liga lang sa dito. Unya antod niya na kuan siya nakit-an siya kasamang Edward kay apil-apil na siya aning kuan. Palaro. Kasamang Ropel, sakto ka ng mga sityo-sityo gani, barangay-barangay. Sama nang kuhan ko, sama nang Pugoy. Nakakuan pa kuhan na ka nang nasa TNT ka nang sa Giga. Nagduwa pa mabulo barangay sa una. Naagyog ko, tapos ka nang nahimo ng varsity sa kanang University of Cebu. Hangtod ni abot sila sa PBA. Nahimo na dito sa kanang dito sa collegiate sa UAAP. Hangtod sa Far Eastern mo na siguro siya kung kumasayop. Hangtod na niabot yun sa PBA kasamang Ropel. Tungod na sa ilang talento kasamang Ropel. Sa Sugbo kasamang Edward yung mga sikat Junmar Pajardo kani si Dondon Hontiveros, no? During the time of
Hontiveros, fan kay ko anak kasamang Ropel sa college pa, sa UC pa, no? Si Dondon Hontiveros, haskang mayuha na hangtod na dito na nagduwa sa kanang katong sa Cebu sa una katong sa kanang mga regional nga mga teams, no, ni duwa na si kanang Dondon Hontiveros usas mga ngilngig, no, makadank nas Dondon muitsag tres kasamang Ropel ngilngig hangtod karon, no, kanang Cebuano hotshot gud ang tawag ana, no. Basta basketball lang ang istoryan, saludo kong Dondon, pero sa politika di na lang sabko. pero Lahi lang po, kanang sa sports labi nag basketball, saludo kong Dondon Hontiveros anang butanga. So kuyaw kayo nya mao na imong unsa pa na talento, so madunahan gyud ka kasamang Ropel kadagko ng mga kontrata inig napay signing bonus, di ba, pareha na sa boksidor. Manny Pacquiao, tapos Manny Pacquiao ka bilyonaryo kasamang Ropel, pinsa ng mga world champions nga mga sikat, so kuan gyud kanang adunan katos Bater Bunya, tan-aw na ko musikat gyud to kay probinsya anad tog physical nga duwa ba, kana sakit-sakit gani, so dito ma-intimidate sa mga duwa sa Manila kay anad sa probinsya god kasagaran physical ang duwa, di nimo basta-basta ba. Labi na kini mga anak o kadunahan ikumparar nimo adtong kuan gyud ba kan gikas probinsya nga bahaw nga dukot ang makinaon alig-on kayo, di na nimo ma-intimidate kasamang Ropel, no. Mao gyud klase nga mga player, so sayang kay kasamang Ropel, no, ug ayop nga matagan gyud sila gustisya, di lang si Bater Bunya, apil na to si Divine Adili kasamang Ropel. So kay 18 or 19 years old man si Bater Bunya, taasa pa nun. Kayo to be exact dili na 1918 kuno na 18 ba ni? 18 pa kuno na, 18 pa. Tapos ang so 18, 19, 22. So napa siya 3 years. So posible mo abot siya 6-7 kasamang Ropel. So sa height nga 6-7 o kuan kay na dagay mo kuha nimo sa PBA, labi na kung maayo kag performance sa Ateneo Blue Eagles kasamang Ropel. Sa ganun nga yung mga naa sa mga university pa primero padong sa PBA na sunod. Kasagaran gyud collegiate adto na sa professional kasamang Ropel, no, adto na sa PBA or MPBL, pero kasagan mas lucrative ang PBA kasamang Ropel. Kung maayo pagyud ka adto pagyud ka sa national team ang Gilas sa Pilipinas kasamang Ropel. Kay kini sa Sikuan bunil balingit, di ba? Mga tag-as man mga tawhana sad. Tag-as nga sa Bunil Balingit kasamang Ropel, pero dili na ka maayo ikumparar nimong Junmar Pajardo kasamang Ropel. Ang iya lang ang katason lang nya. Ang iyang katason ni Bunil, pero maingkag sa talent wise sa lihok ug pamuntos layo rang Junmar Pajardo kasamang Ropel si Bunil Balingit kasamang Ropel. Og ni kuan Dondon Hontiveros, ang lilihukan. Dondon Hontiveros all around player na. He can shoot sa 3 points area, he can dunk, tapos kuan kayo, maayo gyud kayo, he can assist, no, all around nas Dondon Hontiveros kasamang Ropel, maayo kayo. Pero ang iyang kanikan Dondon kuan siya primero UC nya sa may sunod ani kasamang Edward. Actually kung wako masayop sa iyang kuan primero diha na sa UC, no, murag Don Bosco man UC na, UC sa high school hantod na sa college kasamang Ropel, no. Ang kung Don Bosco tapos sa UC College na si Dondon Hontiveros kasamang Ropel, no. Di na may kuan sa iyang panahon sa high school siya si Dondon makadang na kasamang Ropel. Kusog kay na mo dunk, no, ug grabe mo itsa tag 3 sa iyang panahon hangtod karon maayo gyapon mo duwas Dondon Hontiveros bisan pa man sa iyang edad kasamang Ropel. So samot na kini si kuan ang linihukan ani ni kuan ma-develop pa gini kay Ateneo na gyud nagdaon ta kasamang Edward, so ma-develop pa gid dito ang iyang liho. Madibila pag yun madibila pag yun siya kaya grabe ang competition, at the same time grabe ang training, apin na tong team building siguro training to at kay bawog unsa gipangutang adto sa tiil ba unsa diha, grabe ang training, so mas grabe unta to ang siguro ang iyang talent mas ma-develop ug ma-improve pa kasamang Ropel. So sama gud ni Manny Pacquiao pag abot ni Freddy Roach. Mas nausab man gyud. Nausab man gyud. Ropa kayo giusab ni Freddy Roach og gihimo siyang all around nga boxer, no, nga maayog depensa, maayo kay siyang opensa ug nya ang power kasamang Ropel, no, inana. So kay kita man ta Manny Pacquiao kanadto sa dili pas Freddy Roach man nagdala lahi ang iyang movement, no, ang iyang tiil, ang iyang footworks lahi kayo.
out niya, bara-bara lang siya, bara-bara ba? Magsalig sa iyang power gani. Pag diha na siya ni Coach Freddy Roach, giusab ang iyang footwork, no? Ang iyang footwork giusab unya ang iyang depensa kasamang Rupel, no? So nahimo siyang Manny Pacquiao nga one of the greatest boxer of all time kasamang Rupel, no? So ingon ana, so si Walter Bunya dako to siya sa panaugma no sa basketball kasamang Rupel, no? Kay sa akong gikaingon gikan to sa probinsya, tested to sa mga physical games kasamang Rupel. Di to basta-basta ma-intimidate og sa nangkag napahimo nimong champion ang Davao Region unya na MVP pagyud ka kadaghang competitor mas tag-as pa tong uban mga players gikas Calabarzon og dire sa NCR kasamang Rupel, pero gipil din nilang Baterbonia at that time last year. Unya ni last karon na tuig, last ni adto miaging buwan, mi-appeal pagyud gyapon tos pambansang palarong pambansa, no, representing gyapon sa maong region. Unya nakadawat lang sila silver, napil din na sila sa Calabarzon kasamang Rupel. So, pero mo lagi na yang kon mo gud kay yang kaagi ba nga gikan sa kon nga di pud kon iyang pamilya in town gikan sa kon gyud kasama Edward, no, pobre ra gisa in town unya mahuman. Matawag na to Cinderella story ba? Oo. Nga tipo. Pastila. Kuan kayo kanang naninguha alang sa iyang pamilya buotan tong bata. Buotan kayo, so daghang gyud na nawili, no, sa ni Rene Baterbonia kasamang Rupel, no? Ug ang ayop ang Ateneo mutingog na sila, di lang ang ilang coach nga si Ted Baldwin, ang Ateneo administration, no, ang management kay ilang ang Ateneo faculty staff mismo miawag sa administration nga mupagawas nag-official gyud kabahin ining nahitabo ni Baterbonia og ni Adili kasamang Rupel. Paghapon sila hangtod karon, paghapon, no, sa Ang coach sa may tingog nila, ang coach. ang coach la niya, ang coach gitubag sa iyang asawa, gitubag sa iyang anak, nagilid kasamang Rupel. Kay kung imong asawa lang kung imong asawa lagay mo tingog, ikaw ba na dagha may mudapig sa asawa kasamang Rupel. Ato nang dawaton, no, sa kanang sa Pilipinas, o bisag asa gani basta ang asawa na mutingog kontra sa iyang bana, usually ang kadaghanan mudapig sa asawa kasamang Rupel. Wa na hilalis kasamang Rupel, gipunan pas anak samot ka unlod, no. Unya matud pas uban ang kuyaw kuno basig ang sunod nga ipagawas basig kabahin na sa sexual issue kasamang Rupel. Rupel. So kuan kayo ba kanang maluoy ta ni Baldwin, pero he has to face, no, kinahanglan iyang dawaton ang accountability kasamang Rupel. Okay, siya may kuan ani. Siya may mutagitog na tog second parent, di ba? Gitogyan na sa iya. Unya ang school, ang Ateneo mismo, ang Ateneo dapat mo kuan sila kay daghang kaayong mubas, mainan kay mo pagawas og mga statement kabahin sa AGK na di ay patay yung duha, di mo magkapagantod paron pila naka duwa na kasimana, wa gyud mo gipagawas nga official statement from the school kasamang Rupel. Gidraft pa kasamang Edward. Gidraft pa. Ateneo dagkay bright dia kasamang Rupel, number 1 school good na good. Kining isyuhan nabugo sila. Nabugo mga Ateneo, ang kadagay bright dia, no. Traffic bright na lang Ateneo niya, nabugo man ang isyuha. Wa man gyud sila mutingog kasamang Rupel. Unya kadudahan pa kay ilang gipugnan pa ang coach pag nga dili mo tingog, maayo bago na dili maayo no. So I hope matapos ng investigation sa CIDG, no, ug sa NBI baka ingon lang uban nga island kunos matibag. Wala lang kuno klaro basta kaya ato lang matagang justisya si Baterbonia og si Adili kasamang Rupel, no. Kay dili lalim ang ilang na dangatan intano. Wa intay mag-expect nga mamatay to sila, no, sa maong training kasamang Rupel, no. Sa kabatan-on pa ba sila? Sa kabatan-on tapos physically fit na bitaw. Physically fit sila sinang kag 6'10" si Adili, kataas nyo. Baterbonia 6'4", pas kang tag-ato niya tagahawak ra ang tubig. Nganong naana man to, no, di nganong unsa man gyud nahitabo niya kadtong rest house katong resort nga ilang gikuanan, dapat manubag po to kuwang man sila mga gitawag na tog mga precautionary measures ba nga gipamutang didto nga kanang area ka ginadili na unsa diha. So I hope, no, nga
aduna gyud concrete result sa maong investigasyon kasamang Rupel. Tanawon gyud ang hoton to kay parallel investigation sa NBI o gining sa IDG. Actually, Oo. kinahanglan mo ko ang Ateneo ini kay mo reklamo ning ginikanan ani manubag gyud sa ni kasama Edward. Malalim ka na o part na sa training ano wala mas mga nakaandam daan nga mga rescuers. So sila nakaandam standby Correct. ambulance. Standby ko na ba? Correct na nga punto, no? Kanang wa may rescuer, walay ambulance. So, pila pa ka minuto dito na, sinang kag, ito ka 30 to 40 minutes kasamang Rupel nga nakitaan ang lawas. So, di na nimo ma-revive kasamang Rupel. Oy, Kuyaw. kanang 30 minutes, lisod na kayo na nimo i-revive. Siguro 5 minutes, pero 30 minutes kasamang Rupel, na nakitaan sila, lisod na kayo na, oy, di na kayo na. So, nganong inaana gani, sa ilang missions ba, nganong kulang man, nga kining kuyaw ba. So dapat unta nagkuantag mga missions para dali makarispan in case nga adunay mga Okay, dato god eskwelahan. So sakto sad mo sa mga kwansad niya legitimate man kanang inyong training kay varsity man sila. So nagi exact support pod sa administration. So unsa may mga gikinahanglan o andam pod simbako in case of emergency. Para ng vaccine kasama Edward ba? Di man pa-vaccine lang kada way doktor skilled. Correct na, no? Sa stricto kayo ang Games and Amusements Board, no? Kaya dili magsugod ang boxing kasamang Rupel kung walay medics o ambulansya. No? So bisan pa ana gani nga nay medics o ambulansya before magsugod, naagyapoy namatay sa boxing kasamang Rupel. So inana ka ko ano ang so dapat unta kanang inana nga mga training. I hope nga ang Philippine Sports Commission maka-come up sila kauban ang mga collegiate schools, no, o universities, ang ilang mga sports koan administrators maka-come up sila guidelines kabahin sa mga trainings kasamang Rupel, no, para maprotektahan ang mga athletes og dili na mausab, no, ang nahitabo ni Bater Bunya og ni Adili kasamang Rupel, no. Dili lalim, no, sa kuan, no, daghang kayong nagsunod ini sa maong isyu kasamang Rupel. Labi Nga, grabe kaayo, no. So di lang gani ni sa Pilipinas, sa ubang kalibutan na nakuan sa ni nga isyu, no, na report sab ni siya kasamang Rupel tungod kay kuan man gud dili lalim, duha gyud ka atleta ba, murag sa boxing pod atong niaging tuig diin duha ka boksidor sa usa lang ka event, duha ang namatay kasamang Rupel. Sus. So kani adto ang kanang regional title WBO Asia Pacific or OPBF 12 rounds na kasamang Rupel. Tungod kay dunay namatay nga duha ka boksidor, ang mga regional titles, no, karong panahon na Japan ug ang Pilipinas gihimo lang 10 rounds kasamang Rupel. Gipaubsan na lang. Oh, sama gyapon na sa una ang boxing 15 rounds na kutob apan day usa ka inahan nga sa Korea nga namatay iyang anak, gi-question niya, so gihimo lang 12 rounds kasamang Rupel. So dili lalim. So Okay. yun na, no. So kana lang magpaabot lang ta sa kasamang Rupel kung unsay resulta niya sa investigasyon, no. Okay, so mangitan tagdugang pa mga updates ani matagkaron og unya kasama Edward. Salamat kay kasamang Rupel. Salamat. Sa imong mga sugdi paminaw. Thank you kayo.